Mga lodi, hay mga lodi, bagong vlog, bagong ka-vlog. Kabalo baga mga lodi, sa imong gitrabahoan karon na ang ilang pirmi makita ang imong nahimong sayop o nahimong sipyat, apan ang imong kaayuhan, kalambuan para unta sa imong gitrabahoan dili gid nila makita og pasalamat man gali, di gid sila kapasalamat kay ang imong sayop mao'y pirmi ilang makita. Mao na sakit sa kumpanya mga lodi, di ba? Oh, nakarelate ka ni ba, di ba? Bantay gali, wad kag trabaho, way absent, sig overtime, pati domingo duty, pero pagpasalamat wala. Pero masipyat ka, masayop ka, dali ra kanila makita. Mao ni sakit sa kumpanya, imong sayop ra ang ilang makita, pero ang imong kaayuhan sa imong pagpanarbaho dili nila makita. Bisag pagpasalamat lang, di gid sila ka sulti ana, di ba? Kung nakarelate ka ni nga istorya, follow and share, follow, share, comment. Maraming thank you.